Welcome back to Born to Praise TV channel. We are created to praise and worship Him. All glory, honor, and praises belongs to you. In Jesus' name, Amen. Dalay ko na itong buhay na Diyos. Hallelujah. So this time mga igsoon, mga tutal sa atong paghalad, sa atong paghatag kinahanglan yun adunay kalipay ang ato nga paghatag diha sa Ginoo tungod kay mao gid na nga iyaha magikahimot-an. So sa atong offering ang yang tanan sa pagpanindog og atong awiton ang awit nga naguluhan sekreto sa pananahon. Kanimo labing balaan, dalampanan o mahigugmaon nga Dios, tuburan sa panalangin. Salamat Lord sa mga pulong Ginoo nga nagmaymay kanamo, nagtudlo kanamo Ginoo sa pagkinabuhi ng matarong. Salamat Lord na sa among pagduol diha sa imong talad, uban ang imong pagkabalaan, ang imong pagkagamhanan ug ang imong pagka-Dios, giila namo Ginoo. Na kami tanan dili takos o walay mahimo Ginoo Dios. Apan salamat sa imong gugma, sa imong grasya, si matag-usaw sa kanamo Ginoo. Imong gidasig, among isalikway ang mga butang Ginoo nga nakapahugaw sa imong mga mata. Aron imong dawaton Ginoo ang among mga halad una sa tanan. Among halad, ang among lawas, kala ug espiritu. Buhing halad, balaan o makapahimuot diha kanimo. May mao kini ang baton nga pagsimba na amin namong ihalad diha Ginoong Dios sa imong talad. Uban Ginoong Dios sa pagpaubos sa mga kaugalingon, among gidala nga among tipik ang kinitaan, ikanapulo Ginoong Dios aron adunay pagkaon diha sa templo. Aron imong ibukbok kanamo Ginoong Dios madagayaon gayon, siksik, liklik ug umaapaw, kaya ang sikreto sa panalangin, mao man Ginoo Dios ang maghatag.
Kay ikaw man ang Dios nagtudlo ka namo, o ikaw man Ginoo ang nagtudlo ka namo sa paghatag nga madagayaon Ginoo. Salamat Lord nga kaming tanan among sunod ang imong kabubuton, ang pagpangita sa imong gingharian diha sa mga pagdayon ug mga pagsimba. Doon kay ikaw ang Dios naghigugma sa tanan Ginoong Dios nga mahinatagon. Kining Ginoong Dios nga tipig ang kinitaan nga gihatag sa imong makanakan gikan sa gagmayng mga bata, batanon ug kanamong mga hamtong, gikan kini Ginoong Dios sa ilahang mga trabaho, gikan sa mga panalangin tungod kay among gi-acknowledge sa among paghatag. Ikaw among gi-honor Ginoo nga tanan tinubdan sa tanang butang. Munang among giuli diha kanimo Ginoong Dios ang mga panalangin nga among nadawat gikan kanimo Ginoo. Kay ikaw man ang Dios ang tag-iya o tinubdan sa tanan Ginoo nga kining tanan nga mong gihatag magamit lugad sa among mga panginahanglan. Bisan pa Ginoo sa pagpadayon namo sa pag-enjoy sa among pag-alaga diha kanimo Ginoo. Salamat nga matag usa-usa ka namo nakita nimo ang kasing-kasing nga malipayon nga naghatag Ginoo sa ilang ikanapulo. Salamat Ginoo Dios nga ang tanan nga nanguma Ginoo Dios imong hatagan suklian Ginoo Dios sa mga pagpadagaya Ginoo, ug ang tanan imo Ginoo Dios o God, hallelujah, nga alaran Ginoo Dios ang ilang mga kinabuhi aron wala Ginoo Dios o God nga mo hatag Ginoo Dios og mga babag aron walay makadaot Ginoo Dios sa ilang pagpananom aron sa ilang pagtrabaho Ginoo imong hatag ang kahimsog sa panglawas Ginoo Dios aron adunay maani ang tanan nga nagtuo ug nagsalin kanimo Ginoo. Salamat Lord God sa naghingapi nimong grasya Ginoo nga nagkahiusa matag usa-usa Ginoo Dios nga nagdayeg diha kanimo, naguli Ginoo Dios sa panalangin nga imong gihatag na imong gibukbo sa matag pamilya nga niya karon dinhi o Dios. Salamat kay Ginoo sa imong pag-remind sa matag usa-usa kanamo. Kanimo ang dungog ug himaya among gihatag diha kanimo. Diha lamang sa buhing ngalan ni Ginoong Hesus nga imong bugtongan na among manluluwas o Ginoo. Amen o Amen. Palihog man lingkod. So, ato nga i-remember no ang pagkamaayo ni Lord na all throughout the year 2024, maayo kayo si Lord. Gikan sa January, February, March, April, May, June, July, August, November, December. The Lord is so good. Nga naapatadiriron. The Lord is so gracious. Nakagunay ta niyang giprotektahan. Dili lang kita, pero hasta atong pamilya. Kanunay na magidasig ni Lord na magpadayon sa lupa sa pagpangalaga diha sa Ginoo. So why won't we give thanks to the Lord? Clap your hands to God with thanksgiving. Sa iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi. And in 2 days, we will going to approach another year with God's grace, power, and provision. Hallelujah. So, mga igsoon, kanunay nato nga dasigon usab dili lang atong mga kaugalingon pero ato pod nga mga pamilya sa pagpangalaga diha sa Ginoo, no? And kanang ato nga kanunay nga i-remember nga Lord years nga within 366 days naa ka kanunay sunod pa ba di na ko magduha-duha nimo Lord, no? So, let us approach another year nga kadasig pirmi. Dasig pirmi sa pagpangalagad. Bisan paglingi ni Moskinit, ay, sila, padayon gihapon ta. Amen. Lahutay gihapon ta. Amen. Hallelujah. So, for our announcement, bisan doon og bag-ong tuig, pero dili kinanglang magbag-o ang ato ang gimbulaton diyas Ginoo. Magpadayon gihapon na siya, igsoon. So, our Sunday worship is every 9 to 11 a.m. onwards. And ang practice is typically 3 to 4 p.m. Pero kung mag-change, it can be changed. And ato nga pagpanlimpyo sa ato ang church every Saturday na siya. And next Saturday will be the first Saturday of the month of January. So, general cleaning ta. Sana andan. Diba? So, general cleaning on January 4.
Oh, our midweek service is every Wednesday, 6 to 7 p.m. Ug magpadayon gihapon na sa tagsa-tagsa nato nga mga panimalay. So, napabay laing announcement. Ay, discipleship. Parang gyapon ang discipleship. Dili na siya mahunong. Every Sunday afternoon, 2 to 4 p.m. Muna siya. So, wala na pang ilain mga announcement. Okay, so ato ang tapuson atong mga panagdalig diya sa Ginoo. As we end this last worship of the month of the year 2024, and as we sing this song, as we sing Labaw sa Tanang Butang, let us honor and remember that the Lord is the supplier of everything. Daigo na to si Lord sa tibok natong kasing-kasing. So, atong ipiyong atong mga mata and declaring ang labaw sa tanang butang ang Diyos ang matukoy. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Magkusama ang mga kayunan, kumawala ka sa akong pilihan. Magkusama ng mga ikalimutan, kung ikaw, Diyos, di ko makaubah. Labaw sa tanang butang, pinahalan ka, di ko ibabaylo ang presensya ko. Labaw sa tanang butang, pinibot mata, na ikaw Ginoo ang pinapuri ko. Once again, magpagsaman ng mga katigalunan. Yes, Lord, hallelujah. Kumawala ka sa akong tunan. Magpagsaman ng kanyang ikalibunan, kung ikaw ang Diyos, di ko makaubah. Kaya sila inisod, hallelujah, butang, kinahalan ka, di ko ibabaylo ang presensya ko. Labaw sa tanang butang, pinibot mata, Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share.